tuba dito, nahutan ako kwarta oh. Wa lagi bay. Puros makawa oy. Pait kay karon bay bisan piso bay, bisan pag inyo kung kapkapan ba itlog ra jud mo Saon, ting no? sa tuwa jud. Katong gihatag ng ulas nga kwarta re. Ah, dito re. Palit na ko to atong niagi ra bayag kuan ra baya. Stay sa kagalon anong napalit atay. Isa niya pang gitang kapitan din nila. Christian. Agi ni klaro. Ambot at nang luod man tug may sa kuha good bay. Katong imong body. Wa to gipalit og tuba bisin nagpalit og sanina. Wa bitoy sanina itong bata to. Bitaw lagi po. Usaon man ni Rona sa kwarta jud ani. Murag na nabuang lano. Bisin ason lingi at tanan lawas na malingi na ni oh. Pa jud din na ulian. Umbuto na niya. Wa po nagpatambal Tarog tahi. Sakit Ang utok na ulian na wala pa man ang utok wa po na ulian ang liog sus. Wala. Iulod pre. Okay na gamay ang utok. Tulod. Okay. Dawaw, rabig ulo do. Ay sa apa ka di wa pa na tarog tahi. Sakit jud. Sakit oy. Mga mulingi kay tanong nag mura na tag robot ani mo liyo ko mga anak tatanan. Kuan ba? Hindi ibinanawag sa kuha ba? Kasi man Wagi po na ako natubag kay importante man kay bay grabe murag 10 missed call and 1 message. Parokyas Pilipinianas, baby. Hangin ba sa mga views ko? Kailangan yung good bay. Laglaag ba? Lami oy. Ano tang lami ari sa mo tagpalitan na tog tuba ni ron. Oh, utang sa ito. GR na si GR. Let's go. Ya, may utang ina. Naman dahil. Ha? Singgi. Gini, mus mariko. Jali ka friendizzo. Unsa man yung istorya? Wala ko kasabot diha. Ayaw. Kabalo na uns. Lugay ko dito sa Iraq pod. Kani mga istorya niya kasabot ko. Puta na daw kung kano sa siya naabot. Pero baste. Di daw siya naabot. Sa day ko. Mura man gagkaron pa. Puta na siya yung gidala. Kitsa na. Hero dito. Uy, singkalinggi pa. Ay! Tulo ka sa akong kwarto. Pag-iinom daw taron. Utang lami ah. Hiri. Puta na kabulo ba mo Bisaya? Kay Bisaya ra tayo no. Mura pa buang re. Oh, okay. Ini istoryahan na kabalo na daw siya. Oh. Kanya nga nung friend. Ano yung mong gistorya ginawit lang? Gargaran talaga ni mo. Animal ka. Kani kay balo nimo Bisaya? Dili. Kabalo na ay. Ha? Kabalo na kituluan na nang kudaan dito sa Iraq. May kinadala po ni mo ni. Eh, kapoy unsa man? Unsa man? Unsa man? Kwarta, pa itong tuba, pa itong tuba. Hiri. Oy, didi. Ako na daw ni. Kwarta. Tumuri ko da. Imong yatag. Oh, tumuri na. Tumuri ko. Ha? Pantak tumuri ko. Oh. Hindi, unsa ni? Oh, antog. Are 20, are. Are 20. Unsa ni? Tumuri. Ada Tumuri ko man daw. ko matal gluto. Patumon. Ako be. 20. Are 20. Shoot. Ako be. 20. Oh. Ani, 20. Yana. Ikaw, sugal grabe tanan. ka. unsa naman ka? Sa imo man ang last to. Ayaw. Wala na ni. Sugal? Oh, sugal. Kwarta. no. Didi do, isi do. Usa pasabot niya ni. Saan ang tumuri ko? Wis Saan ang tumuri ko? Ay ngano gitudlo? Daw sana. Ay, ang iyang liog daw. Isabi na ko tumuri ko. Igliso og lubag ba kanang kinahanglan kwarta ba? Uli ninyo. Ay, trabaho ani. Oo. Pagkuan kanang imong liog ipatahi na dito sa matay atong mati karon na. Ano kita? Sa Ya, altiya prince kilo rin ipatahi na pwede na ni may pasagli imong liog dito. Yawa mo isit ka dugay ka.